Hi guys, maayong udto na guys kaya alas 11 na or buntag pa man na. Update sa trabaho ni Alan sa abuhan, human na gyud. Sa wakas guys na nagitay abuhan. Di na kita magpukong-pukong. Muni atong abuhan guys. Sinaw kaya atong abuhan, sinaw pa kang manoy. Morning update sa atong abuhan, banggerahan. Butangan na nila ni sa mga plato daw. Diha. Kumanagit siya guys. Manhuman. Ha? Dingding lang. Ang idingding ni guys, kuan ra gyapon kawayan. Sinasa. Automatic. Hindi na. Ikulintik. Ha? Ikulintik. Dingding na na. Hipos-hipos. Dingding na na. Hipos-hipos. Hipos-hipos kuno ang iyang idingding guys. Sa kana klase nga dingding, hipos-hipos man. Kana na lang na ang kuwang. So dingdingan na lang dahil na siya. Humana dayon. Karon is sa karon. Basta kay mahuman ra lagi ni guys. Dira magabot sa tuig, mahuman na ni. Sinaw kay guys no. Kanang madidikakaw, ako ra na ipapilay ni Buyet. Ako na ipang pulong guys. Papulungan ko na siya karon dili magsangko sa atop. Kay habog ang atop dani daw kay abuhan man eh. Habog yung atop dani. Abuhan og banggira, habog ang atop or abuhan lang? Abuhan ra. Uy, ipasinawan pa gaya ni Alan guys. Halata na nakahoy ba ang butang? Ha? Di halata na kahoy ang butang? Di halata nga kahoy. Di ko na halata nga kahoy ang gibutang. Ligon gid siya guys no, kay ang ilalom ani kahoy, kabilya. Di pa nga problema nga makuan siya. Mahugmo. De? Ay sus. Naglungag din tagbalanghoy guys. Kaya may atong ipaniud to. Lungag tagbalanghoy. Atong tanahon atong balanghoy ay nagbukal-bukal na. Itong pagpangaligo sa dagat nakuangan may sa bulanghoy. Naalang-alang. Na may sobrang simento, 2 ka sako niya kay nagtibuok naman, nagahi naman. Na munang gikuan na lang ginialan ani sa abuhan kaysa di siya magamit kay tibuok na tanan. Nagtibuok na magudto guys, nang gahi na ba. Nang iyan na lang gikuan na ning abuhan daw banggirahan. O 2 ka sako simento sa dani ang na-damage. Ha? Duha gani. Duha betul tunga ang nabilin. Daw ang dani nga kuan. Butanya pa ni Alan na ni kuan guys kay dinhi kuno niya ipamutang ang mga kuan. Kahoy na dani. Nayang butangan dani. Nya. Dani bintana lang dani siya dani kay kananan man ni dani tungod. Bintanaan niya dani guys. Kay dani ang kananan. Diri ang kananan dapit niya ibutang. Diri nga side. So update na lang ko guys kung mahuman na gid ni dani ang kusina. Update ako pohon guys pag makuha na human-human na gid ni dani. Silag balanghoy guys. So kaon na tag balanghoy guys, kaon na tag balanghoy. Dito ta sa gawas guys. Nailatik sa sentral. Sentral na guys. Latik sentral. Paniod to. Bulanghoy atong paniod to.
Si Malot para kaon nito sa ipapa. Nagdala siya bulang dito kay nagulay niya pabagkuan gabi ay ang modesta. Kaon ta guys. Mani among pamahaw pa niyo panhapon sa una. Alam mo ini siya guys kanang butang bitaw gata. May asukar dayon. Yes, may nga po ngayon guys ay magato ko sa Balinguan kaya nagipapalit. Ay naay nagpadala niya akong paliton. Nagalindahaw din sa amo guys. Ako sa gipahunong ang ulan kaya ulan man. Gipahunong sa nato guys. Guys, daw kusog kay ulan. Nakisuka o toyo. Hi guys, may hapon nakauli na ko guys. Si Buyet, gipakuhan ako si Mimi, nagbakay-baklay ra ko. Basa kay ko kay kusog kay ulan sa Balinguan, nasugat na mo dito sa ubos sa center. Napunan man ko pagtugbong guys kay nag-helper pa man ko ni Alan. Kaya nagtrabaho man si Alan lagi niya. May pangdonol kay si Buyet sad na gilakaw niya ganina. Mag adto ito sa pikas balay kaya napigi sugo sa yaha didto. Sa iyang igagaw pod nagpakuha og kawayan niya. Muna nga ako ang nag-helper ni Alan ganina. Itong nahapunan ko pagtugbong. Nakuha si Buyet, nagkuha pa niya lang ay Mimi. Ikuha ni Buyet si Mimi guys kay hilak-hilak to ganina kay gusto mo uban. Kaya na pag-uban kay nag-alindahaw diri. Alindahaw rin siya. Na, wala na ako ng yuta. Wala basa. Dito gid sa Balinguan, pwede gid ka kusog. Nagbanaw-banaw na itong merkado. Nagbabaha. No ko. Mamunang pag man akong pamalit, diretso na din may pangas kay nag-alindahawa pa dito guys. Bisag nag-alindahaw kuan lang mi nagpangas na lang mi kay nagtabo mi ni Maya dito sa Balinguan kanina ay nagsapon mi nagsilong siya na kay mo man lagi pagkuan bundak ang ulan nagsilong pud ko dito sa silungan na ingon man siya nga pagdali pag-uli gadto ko sa inyo pag man ako pamalit naguli na din pangas na din diretso ni Buyet kay magutwat niya to siya. Ibit-bit ra na ako ang oil kay basig magbuto dito gisod na mo sa sako guys kay
Kanang hadlok kay ilang sudanan nga silupin basta niya makuan nabugat betong suka og tuyo dadto. Kay 1 galon beto ah. Nya man ang gisulod na mo og sako. Nang gibit-bit ra nako ang oil dong isda, gulay. Ang lamas to na dito apil para dito sako na ko tumutang tanan. Anas buyit guys, okay na naisigas motor. Tingog ng kuan, brake. Kaagot man ang brake. Kaya na prinsesa nang. Kung bakler ako, ali pagidani. Paggunit! Gunit ba? Sakay ko ng prinsesa. Sabi na gid guys, kaya naningog ng gangis. Sulod gini ati ang motor guys, kaya wala ng bulan. Sudan! Pabre yung bago. Daga lagi kagipalit buhit. Daga lagi kay kagipalit. Guys, ato na i-prepare. Balon. Bakit ka balon ay? Ha? Balon? Ay, balon! Na ay sili dani. Uy! Silupin na lang may tumurutong. Nasi ati maya-maya na ni guys. Nagkilaw siya, nagkilaw. Siya mong ikilaw te? Kuan. Tawiki. Awan ni suka. Pangwasan na dana mi. Tabangi sanay mo nanay na nami. Pangwasan na plato dana mi. Samsa ni sili ni tabang. Bahaw ni. Pati dani. Tabangi na mo nanay dana. Mayroon mo. Kayo mo. Ito sa alam siya. Yang atong panakot suka ra daw, suka. Luya Asa pa di? daw kaning sibuyas bombay. Daw Wala ko. Pugi na. maura sili. Bunga ayo. Guys, diara. Tanan is Ano ko pe? Kape. Wala. Wow! Kapag nagkam. wala ra kay nakasunop ang kwanda kana ang uwanda. Wala pa sa balingon, preting kusuga. Ganina pag ikan ako kusog pa day kayo. Kusog ko ay. Ang tuyo 210. Nabasa bagay ko. Ang ay manang dito na yung businte na sugat. Uwan. Ang uwan sa Ayun mo. ato ning virginan dayon guys ang yang kwan kay kumutan sa ni natog suka. Karo! Pagpupulit. Ako suka nga napalit man good. Ato sa ning kumutan og suka. Sibog mi. Slum. Di ko ganahan. Niya ako siya gikumutan sa suka. Na kay mga una dayon. Naluto na ng madamalot ang kuan madamalot. Ang unsa pabunin mo. Ang kuan. Kanon? Ang kanin. Hapit na. Ala, uy, pagka-perfect ayo. Unya, ang asin mo tik-aman. Ano? Ano yung asin? Hi guys. My guys. Birthday. Ito na rin siyang ibutang. Puntaan ko guys. Pinasa na ko andira. Nay, wala ka nakita, Nay? Nay? Wala ka nakita. Okay, nabalik. Sige. Nara akong napalit ma'am sa imong gipadala nga kwarta. Saan mo kuno nun? Dapat ko gulay, daw napod ang isda, daw nara ang oil, Yan na daw asin, kuan panakot. munggos ug mga lamas, Tuyo. Itong bitninan. daw narang tuyo ug suka. Salamat kayo ma'am sa mga blessing imong gi-share sa moa, dagan kayong salamat.
Sukad pa sa unahan tod karon. Salamat kay ma'am. Thank you so much sa blessing. More and more blessing. Oh, lami kayo. Amping kanunay. Hoy, lami gini kay ako ang nagtimpla. Lami palubay ka. Usa man nga isda ti? Kuha ni siya, tawiki. Tawiki ko no guys. Ako sa nila. Wala yung ako ito nakita. Hala, uy, lami kaayo, madam. Uy, lami kay madam. As in, Ikaw na good na. yeah. Lagi. Uri kong kangkong. Ikaw na good na ang nagtimpla din. Ay, yun. Unya, para mas Ato sa ning hipusan na ni para guys. mas mulami pagit siya, nawala man ang kuan dami itis. Ah, ikaw na taanan? Ikaw din ikaw na ni madam. Lami niya? Ikaw busing mo. Okay man isa kang busing, di man ni wala man isa. Lucas, Di na din kay ako ang Lucas. ha? Lucas. Si Lucas na, Nay. Nay, Ah, Lucas mga na. ang Guys, Ah, lantan na pagtug ko, guys. Ako mo yung guys. Ilantan. Bilang hiram handa, guys. Ala, ako handa. Bilang mapinili. Video, tayo na ako. Dili siya legit kay allergy yun. Naawa na yung Oh, baliyan mo, Medi. Asi busing ilm may food. Dili ko na siya. Ano dili man? Ay akaw may kabuyet. Ano ang disdi? Uy, charot ng buyet ha. Ay, di mo na gilaw-gilaw si Uyat. Ano? Ano? Kilang yan. Gilaw-gilaw buyat. Dili sa piyat ba? Kilang kilo. Ay, ko lami. Marami. Another tilaw. Ay si Mimi dili magtilaw dani man. Lucas na na. Ikaw gani po. Ikaw sa Lucas na. Bigyan na tambal na. Gana. Sakit na kami po. Akila papatamban. Ah, tamban. Akila patamban. Uy, gani man ang busing. Kani na on tamban ako iya. Ato ni panglabay dani ang bana. Ay, guys, ako din birthday guys. So, walay handa. Wala na. Shout out Tito Zubinberg. Shout out sa inyong tanan. Nakapalord. Shout out ng pinangyari. Shout out kita sila. Shout out sa inyong tanan. Personal. Pagkuha na dana buyet. Unod guys. Unod. Guys. Yan na ay kan po guys. Personal. Unsa dili siya alam ko. Personal. Ari na madam. Ay na po sa auntie. Dito rin ang muli. I just saw. Kita pa na. Oh, Ari na ni madam. Dali. wait lang guys. Sa pantigita na yan. Di ka taon nalo dali sa mga ide-ide. Uy, malo ikaw taon. Unti ka unti na pag-ilong. Bye. Ay, na ide. Ilaw dali. Di ba madam? Allergy man anak me. Dili ni siya gahi. Humok siya. Kahit mo na. Halang kayo na chino. Di man kaayo. Okay lang siya madam. Lami. Ayun, halang nila ko basta. Guys, ako kutsara pa nagpipil. Ano, dito ko sa isda. Guys, naay bulanghoy. Nagpito ko isda. Ah, di ka nga bulanghoy? May ah. Dali. Eh, top na may plato ni. Face. Punta mo na ako ha. Sana masaya ko na. Sarang gulay lilipad sa kahalang kalangitan. Paalam na nga ba sa pagkakaraan. Ngunit sa mantay. Ako na dyan ko, may muli na ko. Iba hindi ba kabaligig ang aking pagkakaibigan. Ay, nalan. Sarang gulay Uy, buyet, ay na lilipad buyet. sa kahalang kalangitan. Paalam na nga ba sa Ay, bulanghoy dani eh. pagkakaraan. Bulanghoy na? Oh, Bulangoy. Diba? Paman ka ba? Napaman. Napa ka no? Lagi. May balas sir ka, di ka to? Bito, lain kayo. Sakit ako hindi panda na. Ha? Sakit. Nahina, sakit pa sa una, di ko kaon. Kaya mo di kayo, Ching. Ha? Di ba? Isda raw, Nay. Isda. Kalahan ka? And your face. Happy birthday
Dito uyo. Bukpo. Bukpo. Nagkatakunan ko. Advan ko man mumi. Yun. Dahil mga unta. Oh, yung lungkad. Dan, ang naguyit. Nakagibutang. Nay. Pa, yun yung mga buhi ali. Ito ba kayo? Ay, gamit pa. Oh, medical ka na eh. Ben, Sa? Isang check kilo na eh. dito. May no. Ito, dito. Dito to, dito ka undono. Kilo man. Ang ginagawa. Ay, masapon. Ay, dito. Ay, dito. Nga, si Maria Marot, di ka po kaon. Ikaw tayo, wala man ako kikil. Kunit na. Apa dito ito? Tamban na eh. Di mo nag-ibot ang charger na to? Oh, ganyan na lang. O, karon pa. Kaya karon pa man nag-recharge. Salamat, Shell. Diretso na ta, guys. Basta ba kaayo ko. Basta kaya kung sa lima. Tubangan ko dito. May gani diri kay hinay ra ulan balingon ko subi kayo. Ganina pagikan ako nagkuan pagi ko sugayo. Nang ulan pa to. Karon guys, diretso na ta. Basta sa ina ko ang akong dala. Uli na sa ito maya-maya guys. Bye. Salamat kaayo. Dili man siya danlog kay wala kayo nakauwan dire. Wais sugay mo motor? Na naman? Bundar? Nadobihan sa ni mo? Si Arcel. Marang na lang, yung patuuman. Ipasunod ka lang ka ni Bit? Ha? Ipasunod ta ka? Or may wagan ka? Mama isuga ka ni tapuan. Ako saman. Lang, Ha? ako saman. Walay suga yang Yung motor di ay, te. Dako na kay kog nabayaran dani. basing sa wire na. Na, mano na isuga. Hinay kini. Ay, piyos na, te. Ha? Piyos na. Sunog rumpyo sana. Sunog. Piyos na. Direct mo na, te. Imo, te. Makina. Direct na. Di na battery. Salamat kayo. Dili gandar, dili tiga. Kaligo na dito. Nagtupista ginuko naglawi-lawi ka sa inuhan. Kuan magdawa ka ng kaligo. Nahinay lang. Aro man. Oh, Cebu. May pakunawa na, te. Anas iti Miami guys. Uli na. Napapait po sa iti Miami og bugas guys. Yan nagkuan mga 8 kilos na ang iyang ipapalit. Good morning guys. Mga pita ninyo guys. Kung ano ba ito si Mimi, gabi na. Nay, isang atang, kuan na. Insa?
Ang panay kay basi na yung magmanyanita. Excited kiss ya. Kasi doon lagi na yung magmanyanita. Kalo, oy. Ano? Yung nabi siya gabi. Basi na yung magmanyanita ng isang atang panay. Yung pagkuhan sa kopi. Ay, ingon sa iya lola chuping yun. Wala man ako yung pan. Para sa timaya-maya gapon og pan, guys. Oh. Ngapita, guys. Mga pita ninyo tanan. Nata atong kapi. Si Mimi to, naglakaw ko sa'yo. Mangita daw to siya ko. Na may manok na mo, guys. Pero dagan pa. Ang ano nang kuanon karon. Tagaan mo siya lulo. Yung may lulo gapon nga. Ato tagaan sa isa ka buok. Hindi siya manok. Ingon ya lolo nga. Dakpa ng tulo. Ihatag ni Mimi. Asab to manok. Itong ilang bahin ko no kang ay ang katong dagko na ba? May dito pa iyaw lagi daw. Nakabi na yun sa Jubi nga. Isara. Naalam sa isa rin eh. Muna ba siya nga ipapride niya? Mag-pride sa isa kabuk paa kay pitso. Dito to siyang tita karon magsinamok. Nabi niya tita diya. Ulan na itong gabi eh. How'd Ming? Eh? Nagkuan. Kapite! How'd Ming? Naglakaw pag sayo kay agpamaray sa dito siya tita. Ano gamay pero tambok mo rin kayo di. Alang kita sa manok. Good, thank you. Tambok mo rin kayo. Kayo kita sa manok. Kapite, may pound eh. Pangalan ko kapit dito na kong puno. O dito na kong tunaw. Dito na kong timpla. Tao nito. Ang hanguson kung may magtubong ka ulit padala ko sa albutan mo. Oh, O yun. po yun siya? Oo, kalau karkari primas bang tinunga iya tutunlan. Ano nang asukar? Ay, oo naman di asukar. Sugar. Naman di asukar. Salbutan mo lang. Papalit ko salbutan mo. Dito sa loob. Salbutan mo ba nga puan ba? Karang sa man nga para bomba? Dili. Ay, kanang tablet? Oo. Ang kupuyon siya, di siya pagkatulog. Buhay siya sa katulog daw ang bangko. Kuan di katong plumos di. Di siya angay dito. Ang buto mo siya nakapurbar. Minggay. Musil. Wala diya. Dali na din nadakpan? Ay, ang lipat-lipatong gani ko nagkatulog pag LG ay nagbadji ko wala sa badji dai nakidiha para sa sa ako birthday. Lagi. Ay kuda anak. Gusto mo ba tili? Ha? June. Ang dagan man ang badji. Ang dagan man na. Ang Ay lang ako. iko wala ni badji kig iho di natong badji dagkong kuan sa kuan baya. Lagi. Pag-reunion. Isa sa nasa ako ba rin? Ay, sulod. Di na naman lupat. Kay lawas. Sa ako yung kabihin niya. Di man kaya na may kuan. Maaman na palpadukpan ni mo. Yan na batang salog. Kapi na mo yun. Kapi na mo yun. Niyo, May kapi na mi. niya pun diri. Ngayon kita ito wala. Ala. O parang mata. Na, dugay na ko kuan. O parang mata. Wire. O parang mata kita. Mami. O ka nagmata iya pizza. Kapi na si Meme guys. Nanay mo manok may. Nanay yung manok. Me. Nananguna me sa bawon. Sa bulan kapayas. Ah. Niya hilangon kay kadauton tiyan papa. Ito na. Ay, di ko magbudaw. Ilit mo. Ay, di takbo bang. Lagi na. Ay, walang halang. Adobo. Moto akay. Adubohon ka. Kaya may tuyo. Adobo. Nanong tanan man. Ha? Nanong tanan man ta.
Ay, tanan sila. Sila, sabi si Ariluna rito. Papisan ko. Ako sa rin na naglain ang tinag. Nakakangan na yung problema si Alan man nagluto. Ano man to? Na, lang. Nabuhat sa init. Ay, nay. Kanabuad lagi ito sa init Ay. ba? Basta ako puno. Lala. Puno ka pa yaba sa biyabas. Supa pa niya. Pati. Ano mapil mo si Buyot nga wa naraman sa diri. Nagkaon siya Lang ko na pagkahapon. pugyantos oy. Lala. Ang adobo, lala, ay naman ito. Kaya pa pala ang siya. Di ala. Kasamok ba na nga ubo. Pamat lang. Kaulit ko na yung ubo. Naubos may noon. Hindi na kong kapuyo. Dugay na. Pare sa panik at palaman kali na Pero sa to. unang ganguson ko. Pero hindi na kong ganguson. Pero hulot na ako ubo. Miss Elmer, nasa mo yung ganguson. Takot-takot ba siguro mo tuwa? Takot-takot sila doon. Takot-takot lang ba? Ang ginagawa pa. Binusinod man. Lagi na ginalaw ka din. Takot-takot sila, may takot-takot.